Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Karon ang ika-24 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 ngadto sa 32. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kubrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya, ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon. Kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila sa pagpangaon. Tungod niini misugilon kanila si Jesus usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini. Unsa may iyang buhaton. Iyang biyaan ang 99 didto sa sibsibanan ug pangitao niya ang nawala nga karnero hangtod nga iya kining makit-an. Sa makit-anan niya kini malipay siya pag-ayo og iya kining pas-anon ug dad-on pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan. Maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa 99 ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. Sa laing bahin, pananglit ang usa ka babay nga may napulo katagsa kasalapi, unya kawad-an og usa. Unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga ug manilhig sa iyang balay ug iya gayud kining pangitaon hangtod nga makit-an. Og sa makit-anan niya kini tawgo niya ang iyang mga higala ug mga silingan. Muingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong usa ka salapi. Sultihan ko kamo nga ingon usab niini ang mahitabo. Mga lipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Og mipadayon si Jesus sa pag-ingon. Diay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, ibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit. Diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay nahot. Busa mialagad na lamang siya sa usa sa mga lumulupyo ni adtong dapita ug gidala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot na lang unta siyang mukhaon sa bunga sa kahoy nga gilawog ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug miingon siya, nagsubra ang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan, samtang ako, ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa mo pauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipa na lang ako nga usa sa imong mga sulugoon. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug bihalok kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angay ilhon nga imong anak. Pan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali, miingon siya. Dadangari ang labing manindot nga biste og isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo og sapatusi siya. Og kuhaa ang pinatambok nga nating baka og ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi. Nawala siya, apan karon nakit-ana. Busa, gisugda nila ang kumbira. Ining higayuna, idto sa uma ang anak nga magulang sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay. Nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug gipangutana, nagunsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghud mipauli na og gipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang
ug wala mo sulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, una-una aragod, sulod sa daghang mga tuig nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayud. Bisag nati nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babae ug sa iyang paghiuli imo hinong giihawan sa pinatambok nga nating baka." Ang amahan mitubag, "Anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira ug maglipay kita. Kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplagan na." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panaghigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.